Guys, mayong adlaw nanasad ko karon guys, mag-video ko kay karon maulit maguguan na kanang sa Facebook magpadungog-dungog ka ng mga batanon, mga babae ka ng mga kasagara gid laki. Magpadungog-dungog ba nga way uyab, nanigulang na lang ang uban lang mga classmate, mga kaila nangapo na lang, hapit na lang magkadalagahi nya sila wa pa kauyab. Nakoy kuan karon si Edwin. Ako ning kuano, kauban ako ni diri sa Barangay Guapo. Hi guys. Hi guys. Ay, naagapon tay kuan guys, bisan ingani naagapon tay pagabot na to sa social distancing lugar. Oh, sustancing. Social distancing para di po ta maigo sa mga. Na magay tips mangayo, nay mangayo med tips. Christmas po mi diri mga guys. Kay Mga guys. maglikay lagi ta sa kuan kanang COVID. mga protocol nga. Oh, maglikay tas Sa COVID. order gikan sa syudad sa Cagayan de Oro. Pero ang kuan ba daghan man kay unsay mong ma-advise anak kanang mga tao bitaw nga kana sa social media, Facebook ba magsigig padungog-dungog nga hay kanos pa ka kumakauyab unsa kay akong buhaton ani para makauyab. Ikaw kay murag expert magay kana bisag bati kay kang naong pero naminyo man gyud ka. Sige daw. Pero ako lagi ingon ana mga batanon daghan kayo. Daghan mga lalaki nga. Himuon kag example balag bati kag naong pero naminyo gyud ka. Balag batik kay kog naong. Daghan man gyud parehas na kog batik naong. Oh yeah. Pero ang akong gi kakuanan guys nga kanang unsay ngalan ani bisag batik ka pero ang akong gusto nga mo istorya gid ka sa tinuod nimong gibati. Oh, mo explicar lugar. Explicar gid ka kay kung di po ka mo explicar. Oh. Ay naaman tay balaod 9262 maigo na sa tato. Oh. Busa nga ang kaning atong gihimo karon para sa alang sa mga kabatanunan dapat mo istorya gid ka unsay imong explicar ka sa imong gabuhaton. Di man pareha ka ni adto nga kapareha ka ni adto nga mo adto gid ka mamisita gid ka mo adto nga di sa imong panahon sa una ba 1970s ka ba 1940s 1970s 70s nya karon kay lahi man karon kay Facebook naman nya mag-text mag-chat mao lagi unsa may pamaagi na buhaton be kay murag kakaulit ko ani uban magpangutanas ako. Ang ako sa gabuhaton anak kay natingala lang po aning uban god kay ngano matingala man ka ngayon uban nga dili gyud sila sa stipay sa ilahang mga uyab sa stipay dili sa stipay sa stipay kay ngano naaman sila yung uyab nga gwapa unya lalaki pangit mo kayo di gyud sila bagay unya napoy babae nga mura nagikumot og yawa unya lalaki mura pag si Kristo. So di gid sila unta ngayan ana po. Pero di bagay-bagay ra kita sa Ginoo. Bagay siguro na sa Ginoo po. Pareha sa imo nya. Pareha sa ako. Pareha sa ako kay dili. Bati kag naong pero gwapo kag lawas, inana. Dili man gid ko kanang lami og lawas. Pero bati pagig naong. Pero daghan manguyab. Murag ipanamasan ang kaugalingon pero gibulahan. Pinangga gihapon kay daghan kag uyab. Daghan kay uyab. Allah, grabe hilas kay ka ba? Hala. Diyon sa mga pamaagi anak kung aron madaghan imong uyab. Sige ko. Ang usa gyud ang usa gyud anak gyud. Ang para madaghan ang imong uyab. Ang usa gyud anak ang pagpangalagad gyud nimo sa babae. Sa mga babae nga ayaw gyud abusari. Di gid abusaran. Palanggaon gyud nimo. Na may uban nga dili gid abusar pero wa man hantod karon di gid pa ka uyab. Malagi ang malagi suggestion lagi. Unsay sikreto? Malagi suggestion. Sa imong kagwapo o dili. Unsa man na? Ito na sa suggestion po nako nga. Ang dapat nila himuon is buhaton gyud nila nga di sila maulaw. Kay kung maulaw sila nga magpahungaw sila silang gibati nga maulawan gyud sila. Maulawan na gyud sila samot kay di naman noon sila gapakaingon. So mao nang wana nga time nga maabtang gyud sila katigulang. Dagi pero sama anak ko karon tigulang naman ko pero tan-awa lang kay marog bata pa man pud gamay. Ang imong mas. Ang akong mas lagi. Wala ko man. Imo man giho. Wala ko man. Unsa sikreto sa pagpanguyab? Di ka nang manguyab na kay example ako'y babae. Ana lugar ko unsa to nga idi unsa to ako babae lugar. Hi Edwin. Mana lugar ko nga. Hi miss kana. Pwede mag ila-ila ko nimo. Siyempre sige murag conversation lugar ni mag ila-ila ka sa ako nya. Siyempre is nabira man ko nga babae. Sige sa man ka oy dili ko ganahan sa imo. Ay, miss gusto lang ko makaila-ila nimo miss kay bisan og ingani to ko sa akong pagkatao basin og sa imong problema og makatabang ko. Nabre kay problema wa man ko kaila sa imo nya wa man ko problema good. Pero ingani ni miss samtang buwi pa ta sa kalibutan nya gusto na ka mamatay diretso. Namanay kuan kanang unsay ngalan ani guide na to. Isip kita ang akong gusto miss nga mailan kay murag ambungan pud ka kayo. Ambungan. Gawas pa nga babae ko, dili gwapa dili ambungan. Murag lindot yung kay ka lantahon sa akong bulawan kay ka sa. Bulawan manyakis kay kag naong ay. Pero talagsara man na miss.
Ha? Talagsa ra man ang manyakis. Hoy, dili ko gaganahan sa imo. Ay, kana mes, kung dili gyud kaganahan sa ako Ay, pag istorya na ako, be. dili po taka pugos imo akong kaugalingon din na sa imo. Pero ang ako lang mes nga Basta ayaw kong istoryahan, di ko ganahan sa imo. Ako ames nga ang imong bantayan ug madamlag ug matigulang ka na wa na gyud manguyab nimo. Ay, bahala na. Uy, wako nang amho. Daghan mga laki mo kuan sa ako. Bahala na. Og daghan mo kuan sa ako. Ako no pili kung naay laki nga kuan sa ako. Di ko ganahan sa imo. Bati kag nawong. Bahala na guys, basta kay pinangga ko sa Ginoo. Bahala na guys, basta kay pinangga ko sa Ginoo. Alag bati kog nawong. Basta kay pinangga ko sa Ginoo guys. Ikaw ray mag-igo din ha. Basta kay nag-istorya ko sa Tinuod na kong gibati. Inana lugar. Unya daw kay minato nga babae. Grabe gid kay kinaisnabira gid kayo. Unsa may angay buhaton gid ato? Ang angay dyan mo buhaton anak, kung di na gid siya madala sa santol nga paspasan, dito na ka sa santol nga dasalan. Uy, grabe kanang Dito na ka. unsaon man lugar na be? Naman na. Di naman ka madala dahil santol nga paspasan, dito santol nga dasalan. Unsaon man, unsaon man. Ay, para madala ka. Ang idea nimo, ang teknik nimo din ay sa kuwan na lang ka kanang ay ug asa siya ay lang supak-supak ka sa kay magiya. Pero naari na time nga mobigay siya nimo. Na murag kuan lugar ka nang magpailog lugar ka bahala pag sagpao na kag kalima. Igna nga dugangi pagkatulo. Pailog lang gid ka. Pailog lang gid ka. Ay lang gid siya kuan kay bisod mo pudog imo siyang kuan kay mao lagi to sa giingon nato nga ug ato po siyang pugson. Mabilong na punta dito sa Kasuhan na sadta. Kasuhan na sadta ato nga kaso na to. Daw bi kung inana lugar sige kung mag-instricta gid kuno kayo ko be sige daw kuno utrohon nimo mangita gid kag pamaagi gid lugar na sige daw utro. Kanang kailan na ta kailan na ta ha. Sige ako ngalan kay Linlin. Linlin sige daw. Kailan na ta ha? Kailan na ta. Sige. Kanang rin kanang ato nga mga time nga oras nga kuan. Marag lahi na man gid kay mo kuan karon sa ko kay sa una grabe man gid mo ka istrikta pero karon marag ninsamot na man doon. Ay kabalubaya ka kami mga babae dili gid may magkuan anak kan mga laki nga kanang mga sige paguyab bisag dili na mo ganahan. Pero Len gusto ba gid ko nga tug-anan ko nimo unsa pa imong gibati sa ko kay marag man kuan kanang nindot kay palandungo ng imong mga pulong nga masuko ka nako. Maro ba na ganahan ako sa kong pagkalalaki? Kung tug-anan tagas ako nga magigipang bati karon, nasuko jud ko nimo. Kay manyakis kay kang dagway kay sunod-sunod nako. Wa ko ganahin nimo. Ay nga ana Len ug masuko magikas ako Len. Wala gyud ko mahimo nimo ana kay masuko man ka. Basta lang mo lang ni Timan Len nga ang akong gugma nimong gihalad unta imong mauna-unaan sa pila ka adlaw o sa pila ka bulan. Kung mahimo sa pila ka minuto, imo kung hunahunaan sa imong kasing-kasing. Kasing-kasing sa imong mata unsay pagtuon mo ihalad na mayon nimo niyang gugmaon sa simbahan. Nabuang man siguro ka. Dili man na pwede. Len, kanang ang ako lang nimo nga gusto ko mag-invite ko nimo. Pwede. Hoy pagilom oy, mura kag amo nga nakatungtong anang kahoy oy, di na ko ganahan nimo. Dili man ko amo Len. Mura ra man kog amo. Bahala ka, di ko manguyab ka nako pag seryoso jud. Kinahanglan ko manguyab ka nako na kay kapakita nako nga kanang nakay sakyanan. Unya kinahanglan na kay kwarta. Unya daghan kog sakyanan dito sa balay Len. nya kariton man to oy. Daghan kog sakyanan ako Len, ang ubang ipambitay naman ganito Pangbitay mga dulaan man sadto ka ng sakyanan gid tinuod. Ay koy sakyanan dito Len, katong Honda Civic nako Len. Honda Civic sa imong kalimutaw. Nabilin ato. Nawa na gyud ni. Ano naman to, patimbang na lang nato. Na di nagikam di nagikasugton. Kani wa na gid koy pag-asa nimo Len na. Basta mao ra gini kaingon ako nimo nga, mao ra gid akong ika alagad nimo tong akong sakyanan nga nabilin. Wa naman gid ko laing nabilin katong binitay o katong manugilan na lang ko lang. Hana basta kung ako mo kung manguyab gid ka wilig gid ka nako magantos ka okay ra sa imo adto kas balay magkuan ka dito magtiglabas ako mga panty nga dinuguan. Okay ra pud gapon Len kung sa imong gusto basta lang ako nga ug maluoy ka maabda na kakaluoy sa ko ha. Ora na akong ipaabot. Unya daw be kinamang koy uyab karon tulo ka buok ikaw upat ka. Kana Len. Kana siguro nga time Len marag kuha na lang siguro Len ingani Len nga kuha na lang kana silang tulo. Kung mahimo Len pamatihan na lang na. Ito dili man pwede kay dapat mamili mang gugo ako may babae nga magbuot lugar ka nako ikaw manguyab nako ako na bubuk ani hunuon nimo noon unsa na mahinuon eh. Dapat na ikaw maghulat ka ikaw gusto ka ikaw upat ka. Na og ingana manggaling. Ikaw tigpalit sa ako kada simana og bugas, sudan. Okay, nga Nya dira ba ko musudan og kanang mga bagoong, mga dayok.
Di ra ba ko ana, mga litson-litson ba yagid ako? Ang anak mong galing Lin, kataw na lang imong nanay Lin. Ito na lang imong nanay, Len. Kaya dalaga ko. Surrender just mag Wa gid say mo de na karon ang mga kuan guys kanang mga nagpabilin gyapon karong single ba kay naay mga babae manggod. Unsay maka-advise po nimo nang mga babae pod nga kana bitong sa sobraan na pod kay strikta nga tigulang na pod hantod karon nga wala gid nakauyab ba. Lagi sad ang ako pong advice anang mga babae nga tigulang. Oh, imo na ha. Unta po di po sila magtigulang pa. Dapat batanon pa lang na nangita na daan sila ug kay Nitilaw na lugadaan. ugma dam lang nga Matigulang. Di na sila magamit. Oh. Yan na may panahon nga atong lawas di na magamit. Oh, Ugma dam lang nga dili na sila magamit. Wala na gid sila gamit. wa na sila pulos. So mas maayo pang kabo kay kada adlaw magamit pa nimo. Na, Kaligo akoy, sa banyo. Nya. Ano ka na nga na kay matigulang na maglisod na baya ka. nangunot na. Nangunot na naglisod na ka unsaon man na nimo. Unya di ka kung sa dalaga pa kada pislit pugsit. Oh. Pero pagkatiguang na, Pagkatiguang na. kada pislit gana ba ilabay. Ay, wala na lagi, wala na pulos. Pagkatiguang na ba way pulos ba ikaw natiguang naman ka dapat kay pulos gamay wa na. Napa gamay. Napay gamay o ikaw na gamay. Nay ako, nay gamay kana ako. Gamay na lang. Usa man ini kusno sit tada. Oh, Ngana na okay siya, ba? guys. Oh, muna guys. Nga kamong mga single dia kinahanglan maning kamot gid mo makauyab mo ay mo pagpabilin nga Tigulang. single matigulang kay Okay. ini matiguang mo way pahid yung igit. Wala na. Magsakit may, mo. May pa laging kabo lagi kay magamit mo kada adlaw. Pupuslan Ang pa. mga tigulang na nga babae di na gina magamit. Grabe ba? Maglisod na gagamit ana. May gani ikaw ba bisag nagabaskog pagkakaroon ba ignore kasi mga asawa way pulos. Wagi pulos na guys.